Okay, good morning guys. So for today's video, I'm gonna show you how to open stock washing machine door. So kani siya guys, 3 days na ni siya naka-stock. Maski sa ano mag-try, di jud na mo ma-open. So nag-inquire me sa technician, ginan me. We need to pay 150 dirhams, which is mga 2,000 plus. So may kwarta, so tanaw-tanaw lang sa tag YouTube. So inanion na siya guys. Okay? You need ayan, pantali or anything nylon na pwede siyang, basta tanaw na lang. Kadugay ba? Sige na, pwede ko chika sa auntie ko eh. Da. Pwede. Ayan, nagisok-sok na ni auntie. Sige lang, go. Wix yan na, paglipas tilaan. Ayan na. So after that guys, pag ma-feel to ni mong hook, nga pang-lock niya, so dihan na dahin birahon. Okay, so 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go! Tak! Tuara, nasagpaan na. Ayan na guys. Inara siya kasayon pag-open guys. So kung matingala mo anong kabalo ko na guys, dati po talaga ako magnanakaw guys. So, mauro to siya. Okay, bye.